40 na ka mga public utility jeepneys o duha ka van for hire ang nadakpanunod sa pagpatuman sa social distancing protocol sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 7. Ano yung report? Matod ni Direktor Eduardo Montealto nga 5,000 pesos ang multa sa unang kalapasan batok sa 40 ka mga jeepney sa Metro Cebu ug laing duha ka mga van for hire. Suma sa opisyal nga dili sila madala og hangyo kay ipatigbabaw ang nalatid sa balaod tungod kay alang kini sa kaayuhan sa tanan. Gawas sa ilang mga personnel, ang mga pasahero na mismo ang misumbong kanila sa kalapasan sa mga public transport vehicles. Mamahimong kuhaan hulagway ang plate number o ang sitwasyon sa jeep isip ebidensya. Ipatawag sa LTFRB ang mga violators. Dili gid mo tuman ay mga violators gid mga jeepney drivers. Pero na magsapir sila sa consequence nga 5,000 ang multa. Samtang iklaro sa LTFRB, ang LTO may frontline agency sa mga single motorcycle protocol. Apan giklaro nini nga tugutan ang mga magtiayon o miyembro sa pamilya nga makaangkas. Mas maayong magdala og kamatuoran aron dili madudahan. Monitoring rami. Wala pa tagahatag og franchise ana. Then among ginabadlong sad na dili pwede mag-backride. Pero dili may maka-issue nila og kanang pareha mo gina-issue sa mga four-wheel vehicles kay wala pa man na sila franchise sa MOA. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.